Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Ani ana sab kita karon sa ato ang lesson nga maghisgot og strings. Una ta mo padayon sa unahan atong ipahinumdom no nga mag-subscribe ta sa atong channel para updated ta sa umaabot nga mga lessons nato og mga topics. Okay? So karon ang atong isgutan kaning strings. So unsa man ning strings? So sa C# kaning strings is a series of characters or meaning mga characters nga nagkasunod-sunod. Okay? So, ang string, ang keyword sa C# is either kaning string nga small letter ang start or kaning capitalized nga string nga word. Okay? So, basically, ang string, kaning nga string, is alias lang ni siya sa string nga class sa C#. Okay? So, meaning kaning mga series of characters, for example, kani siya atong gi-highlight mo ni siyang example sa string or strings. Okay? So, ang isa ka character, multiple characters na siya. Pwede siya, sumpay-sumpay nga mga individual characters. Okay? Mao na siya nga gitawag siya strings. Okay? So, unsaon na to paggamit sa strings? Unsaon na to siya pag-declare? Okay? O pag-initialize. So, dito ta sa atong first nga example. So, naan ako'y giandam diri no? Nga simple lang siya nga project, console project ni siya. So, ginganlan ako C# strings. Okay? So, diri na to i-focus ang atong attention sa unsaong pag-declare. So, ingani ang syntax niya. So, string from ang keyword na to is string para maka-declare tag variable nga ang data type niya is string and then ang pangalan sa atong variable. So in this example, mao ni siya ang mga lahi nga paagi nga maka-declare ta og string sa C#. Okay? So pwede siya ingani lang, straight lang siya nga declaration niya. Pwede pud ta mag-initialize sa value niya. So basically ang string, pwede ka mag-initialize either null or string na yun mismo. Okay? Or string literals ang ginatawag. So sa diri sa line 26, nag-declare tag greetings to nga variable nga gi-initialize na to into null. Meaning, naalang ni siya presence pero wala ni siya sulod. Okay? So karon diri sa sunod nga line, line 27, nag-declare tag greetings 3 nya gi-initialize na to into an empty string. So karon unsa ning empty string? So ang empty string.empty is equivalent na siya sa kaning ingana, double quotes, okay? So kaning string.empty og kaning double quotes pareha na siya, equivalent na siya, okay? So karon diri sa line 28 naatay gi-declare pod nga greetings 4 and then ang in between sa double quotes na to is katong mga characters na to or sequence of characters which is ang actual nga string value na to. Okay? So, mo na siya. Isa pod ka paagi nga maka-declare ta og string variable is through implicit typing or implicit nga paagi sa pag-declare sa string. Meaning, magamit ka og keyword nga var tapos i-initialize nimo siya into the actual string which means na although var imong gigamit nga keyword pero implicitly string na ang data type sa imuhang variable. Okay? Mo na siya. Karon diri sa sunod sa nga line kaning line 30 to line 32 mo ni ginatawag nga verbatim nga paagi sa pag-declare sa string meaning kung ang key point nimo diri is kaning magamit ka or magsugod ka og kaning character nga kaning at nga symbol. So kung mao ni ang sugod sa imuhang strings, so meaning at nga symbol tapos imuhang quotes nimo sulod sa imong double quotes ang strings, pwede nimo siya i-bahin-bahinon sa multiple nga lines. So meaning ana siya, pwede ka mag-string yapon na siya. Doesn't matter kung pila ka line. Tungod kay nag-indicate man ka nga ang kaning string variable nimo multi-line na siya. So kay kung dili man gud nimo butangan or gamitan aning at nga symbol, miring verbatim. So kung mag-declare ka, for example, ing ana, string sample, this is, dili ka pwede nga mag multi-line diretso.
kay ingani ang dapat buhaton nimo, i-append nimo siya or isumpay-sumpay nimo siya, putlo nimo og closed nga double quote and then i-plus nimo, then ana siya. Although nakita ninyo nga automatic naman gud siya nga gisumpay sa IntelliSense, pero basically kung dili verbatim ingana siya plus magsumpay na pug kag plus diha, tapos next line na pud ana. So basically ingana siya. So to prevent nga ingana, pwede na kamo gamit atong verbatim nga declaration style ingani. Okay? Karon, ang string pwede pod siya gikan sa series of or an array of characters, meaning diri sa line 33 no atong focus, nag-declare ta diri og array of char nga data type. So my chars. So gi-initialize na to siya into individual nga characters, and then pwede na to na siya ibutang as initial value kung mag-create tag string. So diri sa line 34, gigamit na to ning my char diri nga variable as the initial value sa atong string. Okay? So mahimo na siyang isa ka single string variable. So kung i-try na to siya pa-output ha, string from chars. Okay? So ato ning i-try og paran. Check. Okay, so ABC, oh. Kita ninyo ABC. So ingana iyahang output. So kaning individual nga ABC diri as an array gihimo niyang isa ka single string. Okay? So ingana siya. Karon, dito ta sa topic nga immutable. Sa C# ang mga strings na to, once ma-initialize na siya, dili na siya pwede ma-change. Meaning, although nag-declare ka diri and then pwede po nimo siya assignan og lahi nga value, dili na to siya mong actual nga value niya. Unsay pasabot ana? Diri ta sa atong example. Okay? So ato sa aning i-comment sa aning uban diri sa taas. Okay? Diri ta. Mo ni siya ipasabot sa immutable, no? Ato ning i-uncomment atong code nga section diri. So natay gibuhat nga duha ka variable, string 1 ug string 2. Ang string 1 is gi-initialize na to into hello, and then pag abot diri sa string 2 nga variable, ato siyang gibutangan og value aning string 1. Okay? Karon diri sa line 43 atong gi-change ang string 1 nga string or value niya. So for example diri gihimo na kog ole, gibaliktad lang nako ang hello ha. So karon tan-aw na to unsay result ani. Atong ipa-output ang unsay value sa string 1 ug sa string 2. Okay? So atong iparan. Ayan. So nakita ninyo nga sang i-clear ang ato ang mga screen. Okay. So napansin niyo no nga ang string 1, since gi-change na to siya sa line 43, nahimo siyang ole. Pero ang value sa string 2, hello lang gihapon. So wala na usab ang reference nato sa actual nga value aning string 2 nga maskin i-initialize na to ng string 2 sa value sa string 1, pero ang original jud nga value sa string 2 is katong yung original nga value sa string 1 prior sa katong gi-change nato diri nga line. Meaning dili gyud na siya ma-change, whatever nga manipulation nga atong buhaton, bag-o na siya nga instance sa string. Okay? So ana tong hinumduman sa nature sa string sa C#. Mo na siya ginatawag nga immutability. Right? Karon, atong sunod nga isgutan is index access. Okay? Index access meaning atong hinumduman no or baliko na to nga ang string a sequence of characters. Okay? So meaning, pwede na to ma-access ang individual nga character sa atong string via indexing or via index. Para anang kung mag-access ta og array or kung nakahinumdum mo sa concept sa arrays, ma-access na to ang value sa array via its index. Which means na in case of C#, ang array initial index niya is 0 based, meaning ang first index niya nagsugod sa 0. Yung say pasabot ana kani direta sa atong example. So naay for loop diri no. So diri sa taas natay initialize diri nga greetings for. This is the USS Enterprise. Karon diri sa ato ang sulod sa loop
gi-access na to ang individual nga character aning greetings for via indexing. So kaning I nga variable, no? So typical lang ni siya, straight lang ni siya nga for loop. So tanaw na to unsay output ani. So console.write line meaning kada line magpa-output ta og usa ka character or string. Or I mean in this case ang katong isa ka character gikan diri sa strings. Okay, so atong iparan. Alright. So nakita ninyo nung pataas ang kaning output kay individual man nga character. So this is the USS Enterprise. So kada letter ipa-output na to sa isa ka linya. Okay? So mo ni iyang gibuhat including spaces. Ayan. So mo na siya ang resulta mo nang if mag-perform og mga manipulation sa strings, and then if gusto niyo i-process ang strings by individual character, so pwede mo maka-perform na via access through index or index access sa atong mga strings. Okay? So mo na siya ang properties or nature sa C# nga string. Okay, ang last na to nga isgutan is kaning interpolation. Unsa ning interpolation? So sa interpolation usa kani kapaagi nga mag-combine ka og mga strings nga pwede ka maka-insert og mga variables in between sa imong strings without the need for example katong plus operator nga magsumpay-sumpay sa mga strings. So nata example diri, no. So para maka-perform kag string interpolation, mogamit kag $sign or symbol before sa imuhang actual nga string. So $sign tapos quotes nimo, tapos karon napansin niyo, no, ang sulod sa imuhang mga quotes is kaning pwede ta direct nga makabutang og mga variables na to. So for us to do that or para mabuhat nato na siya, dapat ang variables na to i-contain or isulod na to aning curly braces. So napansin niyo no nga sulod aning first nga curly brace nga group greetings for, and then string po ni siya nga literal, and then nagsumpay na pud ta og multi-line strings. So katong variable diri sa taas nga gina refer na to mo ni siya. Okay? So ingana siya. So meaning pwede ka maka sumpay-sumpay o strings without actually using na katong operator nga append operator niya or katong plus. Okay? So kay typically mong button is ing ani ana ka. So magbutang kag multi-line or for example let's say greetings for plus ana na pug ka ana then plus na pug ka para makasumpay-sumpay kag strings. With string interpolation pwede na nimo madiretso ing ani. Okay? Di na ka mag-bother aning append nga operation nimo sa strings. Okay? Ito sa ning tanggalon. So ato ning iparan para makita nato ang resulta ani. Okay? Right. So di ba nakita ninyo no nga this is the USS Enterprise. Then isumpayan na po this is a multi-line string example. Okay? So nagisumpay ra po niya diretso. So yung ana ang nature niya. Which is much better if naga part sa inyo ang processing of strings or magpa-output po mga strings, or kung maybe mag-write mo og mga data sa string nimo, pwede sa ing ani nga paagi. Pwede gyapon magamit siya sa mga reporting processing nimo. Okay, later on. Okay, so ing ana ang pwede natong mabuhat sa atong strings, no, sa sulod sa C#. So I hope nga naamoy natun-an ani nga topic, ug sa sunod na nga lesson ato na samhisgutan ang mga string methods or unsa tong mga operations nga pwede natong mabuhat sa atong mga string variables. Sa kanunay, magpadayon kita sa pagtuon og uban nilang kuninyo dinhilang sa Code Eskwela.